Hi, simrang hilen eh. Madungod to. Di ay, madto demi saka Kuya Im karon kay si Kuya Im nagpaliot sang bay ang mga kaban di ang mga batos. Kin selyana, napinday. At tumis ka Kuya Im nga bay nagliaut. Kaya nisingit sa gapon magpaliaut ko no. Tanawon na mo rundong sa pon masang bay. Nagliaut siya. A few moments later. Da, ang mga kauban. Napin! Napin day! Nakakin, masaskin! Padong nila, kaya yung mga bay. Lagi tarakan. Gihangat masig ko eh. Kuha na ko exercise. Haliday, haliday! Halikin! Lagi manuban mo. Nga, hangat. Gihangat mo ganiko. Kau, waka? Pagay. Waka nga ta? Tiaw. Nananing guho na gilang guys. Ang tutong na unahan. May motor. Nanalak yaim. Pasaskin. Naplin. Namay saksanan. Dari day. Dari saksanan day. Wakin. Kaya ko. Tapin. Napin ginatak na ko. Natak mo mako. Nangniri man di ay. Nangniri ang service. Di, nangniri to. Ito ada. Ito lang bay. Ito lang bay. Nanyod to na di ay. A few moments later. Darag ilang bay dia. Ilang mansyon. Ate! Nanaw lagi! O kung kagani pa yun ng kuya gahapon kaya ako'y buhat. Nanilang liyaot dia. Panawa. Dito mo ko sa lalay. Harada. Takadilang mansyon. Isa mga anak. Umpisa pa din eh. Dakadining bada. Isa man to? Ha? Ang sate? Atong ginag-nagkarot namin. Tawag lagi kwarta. Ah, makita siya dani. Bala ka na yung utang na pagping pa rin. Ay! Utang. Bis day. Lati si kuno. Okay na nakita na. Pag layout kay buho pa man to. Dadon niya dia. Dari yung mama. Kuan lagi. Nagdonatisi dia. Dunatisi o nagi kwarta. Sinana. Oh, Sinana. Kaya sige magbalaw. Magkitas na dali. Niboksi mong mami na. Pag labibok nagtisiga. To adaghan ta ang ipanghakot kay jag maigan. Napod na. Masa mo nagpiti-piti. Kanang dinang agnay sigas mo nang gikuan. Gunsa ang tato nakahilira pa lamig ka mga buwak. Ah, lami lang gihapon ah. Ikasam yung panday. Ulo. Ano ko lagi tanan no? Agatong dadto. Ang mga panday. Boarding to. Kita na nila. Kaya yung mga sila kalikog. Na, nakaputing na. Nga dyan lagi ito pagdani. Ang jarag may matira sweldo kayo pa'y kwarta. Pa'y jarag ka. Kung nanamlisin. Kasi ginutong kuya di ay. Sugang kayo nililo ko eh. Ta. Dago suniro na. Kita kang Oh, di na. Sinana na may tigtanaw. Oh, di mong tatay. Tatay no? Dagdong tatay im. nakabukas dahil siya. Isang panit. Bukas man kanunay. Kaya nagkalingat ito na hijag bukas. Kuya, harap sa liyan. Ano man? Aw. Mura magkagi mong bahay, day. Nakasunod. Kidnap ni siya na. Milyonaryo na. Sige sa pangutana. Kan sa kuno ko mga tuwila titisi. Hala.
Yan, nagigig ka. Kato pag sang adlaw kadto mo ng Pedro. Nagasamday sila. Nag-vlog ko na tong pagkaon sa pari. Sama pong Ayaw, ipa-vlog. dito din nagpakaan pare. Dito gipakain pare. Oo, pag magsimba dito man. Pakanunan man at magpakanunan man to nila. Oo. Sa ato, sa sunkin. Lasun kinila, sunla. Hala, Klorin. Di, Ang pakpak ni Iza. Ako ra. Mo din Iza. kurang latiti. Da kung rati si kuno. Ikaw na di ay. Mo din Iza. Sa gasa. Ija. Ako ra bikit kitahin mo. A few moments later. Padung mo ipatagbon kay ni Uwan. Naskin ken, gaw na. Hay pero lon. Aka pas kini Uwan. Papa yan! Yan, laban. Mahadang gani ka. Uli na mi, di pa titisi nga gi-vlog ag isang bahay para kung makita ang mga anak sa Manila. Ha? Hay has. Haman. Ha? Ang alupin, anak pa. Paakan nila mong lagay. Paakan nila mong itlog. Ha? Hala, na paliza nga taas na Paliza na Paliza lagi na. Kailan mo na mga Kanala, ino. paliza na Balikod na pinja. Tagas-uguan. Ha? Balikod na pinja. Balik-ug. Tagas-ug. Paliza na. Lalay, wanday, haliday. Ayan. May motor. Ilabog ka na, Ken. May labog. Ayaw yan, duwaan. Kay labog. Kaya, ang makatapat ka ga ano. Makatapadog. Isa mo na. Dapin. Isa mo ng bata Isa ng bata. Isa mo ng bata. Bata. Isa kang bata, doy. Madamag ko na ilin. Tao na dabag na noon. Siyang nagdaraya na. Dali. Awa. Dali na. Tindog. Tagla, maligo na ta. Kau na. Adyo, gisagbot. Tangog lagi na, tangog. Sige na. Nagbupo mo lagi kaya. Ayan, Nagtungan mo kayo doon, ganun na iwan. Sigod nagpansinan Daplin ka na yung motor. Daplin sa una. Daplin. Sigod nagpansinan. Dali, day, yan na. Kau na, day, una. Dali, maligo man ta. Naliwan lagi. Liko ta? Oh, maligo ta kawan. Diyan ka naliko naman ko. Wala magkasiyalan na, wa pa kami, wa pa. Wa pa ka maligo, day? Ligo ta ron. Naligo man oy. Maligo ta suwan din na.